Punglihok. Punglihok or kung sa English, verb. Kung sa English, verb. Sa atong pinulungan, punglihok. Unsa man ni ang punglihok? Ang punglihok mao kini ang mga pulong nga nagpahayag og aksyon. Mga pulong nga nagpahayag og aksyon. Sa dili pa kita mongadto sa atong videos about punglihok, please don't forget to subscribe our YouTube channel. Aduna kita dinhi hulagway sa bata nga naligo og namubo, namisbis. Okay. Ang naligo og namubo, pulong kana siya nga naay aksyon, naay lihok. So ang tawag ana sa ilaha, punglihok or verb sa English. Sunod nato na hulagway, ang bata kay nagbasa ug ang babayi kay nanudlay. Ang nagbasa og nanudlay, mga pulong kana sila nga nagpahayag og lihok, nagpahayag og aksyon. So, unsa ra gud to'y tawag sa pulong nga nagpahayag og aksyon? Punglihok. Punglihok or kung sa English, verbs. Sunod nato na hulagway, ang bata kay naglangoy, naglangoy. Sunod, nag-inom, nag-inom. Ang pulong nga naglangoy og nag-inom, mga pulong kana sila nga nagpahayag og aksyon, naay lihok. So unsa ra gud to'y tawag di atong mga pulong nga nagpahayag og aksyon? Punglihok. Punglihok or kung sa English, verbs. Sunod nato na hulagway, ang bata kay naghilak, naghilak. Sunod kay natulog, natulog. Ang pulong nga naghilak ug ang pulong nga natulog, halimbawa kana sila sa punglihok. Punglihok, nganong punglihok? Kay nagpahayag sila og aksyon. Punglihok or kung sa English, verbs. Sunod nato na hulagway, nagtanom, nagtanom. Sunod, si nanay kay nagluto. Ang pulong nga nagtanom ug nagluto, mga pulong kana siya nga nagpahayag og aksyon. So ang tawag ana sa ilaha, punglihok or kung sa English, verbs. Nakita dinhi hulagway sa bata nga nagsayaw, nagsayaw ug mga bata nga nagdula, nagdula. Ang pulong nga nagsayaw ug nagdula, mga pulong kana siya nga nagpakita og aksyon, mga pulong nga nagpahayag og aksyon. So ang tawag ana sa ilaha, punglihok, punglihok or kung sa English, verbs. Sunod nato na hulagway, naglaba, naglaba ug ang langgam kay naglupad. Ang pulong nga naglaba ug ang pulong nga naglupad, mga pulong kana sila nga nagpahayag og aksyon, mga pulong nga nagpahayag og aksyon. So ang tawag nato ana sa ilaha, punglihok, punglihok or kung sa English, verbs. Badlisi ang punglihok sa pahayag. Badlisi ang punglihok sa pahayag. Mao kini ang atong pahayag. Matulog ako unya og sayo. Matulog ako unya og sayo. Asa kaha diha ang punglihok? Asa dinha ang katong naay aksyon? Sige daw. Badlisi. Mubadlis ngadto sa hangin. Matulog ako unya og sayo. Sige, ang matulog. Matulog dinha ang punglihok. Sunod nato na pahayag. Naglimpyo akong mama sa kusina. Naglimpyo akong mama sa kusina. Asa kaha dinha nga pulong ang nagpahayag og Aksyon. Naglimpyo akong mama sa kusina. Asa man dinha? Gi ang atong badlisan kay ang pulong nga naglimpyo. Naglimpyo mo kana siya dinha ang punglihok. Sunod nato na pahayag. Ang mga bata kay ningpakpak. Ang mga bata kay ningpakpak. Asa kaha dinha ang pulong nga punglihok, pulong nga nagpakita og aksyon? Asa man? Ang mga bata kay ningpakpak. Gi, ang atong badlisan ang ningpakpak, ningpakpak. O, di ba naay aksyon, naay lihok. Nang hinaot ko nga aduna kamoy nakat-unan, daghang salamat.